Nini pagsaulog sa Year of the Earth Pig, kumustahon na to ang presyo sa mga baboy o ang mga negosyo sa Baboy's Carbon. Aniya ang Kung Hifad Choy Price Watch. Normal ra ang sitwasyon sa merkado sa karbon, lakip na ang mga tindahan sa karning baboy. Matod sa mga meat vendor nga regular customer ang nangatuog na malit sa karning baboy. Mo-average og 220 pesos ang kilo sa ilang karning baboy depende sa parte sa lawas. Ang pata mamahimong 150 pesos ang matag kilo. Suma sa mga negosyante nga way paglihok sa presyo sa karne tungod kay adunay daghang supply. Okay ra, maintain man gyapon sir, pero wa makaihalin ro nga yera kay krisis ang way kwarta mga tao. Isip negosyanteng baboy, gibati nila nga swerte ang ilang panginabuhian kay tuig man karon sa mga baboy. Apan alang sa mga customer, makong hifatsoy man o dili, basta makasudan sila og baboy. Panghab-hab. So kita dilita mo, wala kay Chinese New Year celebration? Wala. Dili man ko Chinese. Human ako atong kuan, New Year. Alang sa mga dili mahilig sa baboy, good news kay medyo ni ubos kuno ang presyos isda. Sama na lang sa tulingan, 130 ang kilo. Budboron, 120 ang kilo. Katambak, 180 ngadto sa 320 ang kilo. Barilis, 150 ang kilo. Kung sa nakalabayang semana, mahal yun ang presyo sa isda, apan sa atong pagsusi karon diri sa merkado sa karbon, back to normal na no ang presyo sa ilang isda. Matud pa sa ni Manong nga dunay daghang supply sa isda nining panahon. Giangkon sa mga fish vendor nga mahalang presyo kaniadto tungod kay dili man maayo ang panahon. Medyo nakapikto usab kanila ang isyu sa hospital waste. Apan giklaro nila nga luwas ang ilang mga baligyang isda. Ang isda ron may dakong pagkapersulidan niya ni daon tungod sa kadaghan. Dili ni daon kay doon yung mga istorya nila dili. Tungod kay ni daghan, mamahal ang isda, kung way isda. Uban ni John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.